Hinlo na kuan guys, palibot tala man nang ipang atang ilik-lihok ni nga tuang kuan guys, gibati din nato paumhan kayo katuang paumhan mosamot gatong ligad-ligad. Hi guys, maayong buntag ninyong tanan guys. Ako na po ni si Jinbors. Kamusta namong tanan guys? Kamusta ninyong ganang Christmas? Dalagan kayong salamat sa nangatang pamasko. God bless ninyong tanan. Ginoo na ibahala ninyong tanan. Guys, karon guys, naglain ka yung gahangkuhan pamati. Nagahang ka nang nai lalamunan sakit. Sakit karan na itun o kanang nai laway. Murag buak. Gahapon pagligo na murag ning piti ning ang dani dyan, batok dari sa kananay ang likod mo nang sakit. Baw nang sana siya na bikil siguro. Diyan guys, ada ring itanom ring pinadani. Kita na kananay buwak kundi na ho. Magnanaw sa ko dadto og kanang mga kaang, yung mga kaang na wa nay sa ija jud kong dali ano kananay padag buwak. Na kani ug kaning nay kuan gabi-gabi ha nang itanom kay medyo na laman remembrance. Pagkato na mo sa kananay kuan si bunga sakit ka jugang kuan guys, lalamunan mo ko kay bagod sayang itambaw dani mainom naman siguro ko kuan limon kasi jun guys na dagtuga usap-sap. Sige yan tas kusina ga si kaso sa kuan guys sa mungang pamahaw si mama ga indahigda pa siya guys mananaw sa tadari og nabay mga kaanga ya may sud kaya nga kuan tamnan. Anong tamnan? So, isa lang. Narbay ulo dia. La. Kinanglan, mag-arinsta, maghilos paligid, kay hapit na ang bagong tuig. Kinanglan, pagpasok sa bagong tuig, limpyo ang palibot. Puntang yung tanan guys. Ibayak na naman natin yung asang ipamati nga. Di maadot. Gawas ni kay maguwan di mawanan. Para malimpyo ka na abon. Asa ning gubot? Ni-stress na po na siguro siya. Kaya tanong na po yung ipang kuano. Panghilabtan. Kadala na po siya o. Ama o di ay nang hilabot siya. Kaya na po siya bago ding alaga. Siyempre, nagwantahan pa rin yung pangibot dito. Wala mapagod yung kaang. O, diba? Nalagi ni tubo ditong kuano. Luy ah. Anong kita mo? Ayos ah. Nakita na naman mga luya. Gusto ko mo gamit ng luya. Ada na kay luya. Guys, natanam na na guys. Katong ipadani. Antig hapon. Nag-isa. Ara ni pangbalin sa dagkong kaang guys. Huwag mo dagko na sila. Mamanigid dyan ipadaga hapon. Natanam na dyan na bagong member sa mga pinalangga. Narins na nahag mga buwak guys. Hinlo na kuan guys, palibot tala man nang ipang atang ilik-lihok ni nga tuang kuan guys, gibati din nato paumhan kayo katuang paumhan mosamot gatong ligad-ligad kay mulami man yato ang pamati basta panington ta. Limpyo na dito guys to ni pangguntingan o kanang nay mga sagrot. Diyan na sige yan, ningabot na. Hindi ka na siya dito sa kuan guys, sa lungsod. Kaya dihay nagpadani dyan ka nang nai sa Gcash. Diyan, cash out. Dagan ka yung salamat sa nagpadag, pa Gcash, ni Gian. Gusto ko pagpawisan ako ng ano guys, marami. Limpyo na kuan guys, palibot. Limpyo na guys, wala dihag mga tanom
tambak diha kadirehang gibilin mga orchids. Nang ipangbalhin dito. Dalingan na lang to dito unsa ugma ugana. Ano lagi nang ibungkal? Nadana na kay mabukbuk-bukbukan ba? Hanggang tumanggod nagisuot sila, di sila makaginhawa. Munang pagginhawaan po nato usahay. Diya ka nang mauwanan po ba? Dito ka di man sila mawanan. Guys, gabi-gabi nasa na dari gibutang di sana napainitan. Mauna pa kinalawag na natin. Isa. Napok na yung shirt. Mau sa may guys, ka nagtawag na mau sa kuno mi siya may galuto. Mau na giluto ni Gian guys na sardinas nga ng itlog ug noodles ja tay buwad. Diya utan ni mama nilawi nga kuan kamunggay. Lain dyan igahang pamati sa kitagang lamunan. Ay, limon. Nasa ripbog na. Sakit iton. Pa, limon po. Ano man ang inom ka no? Malaman. Sakit iton ug laway. Sakit na hanggang kuwan likod batok santod ganyan bunikalit ug piti dani nga baga gahapon. Ano? No? Ano? Dini kalit ug piti dani. Ano man? Nagdiin man Ano ba? Ano bigil ka? Pagingana na ni kahit lamang si piti dani dyan. Sakit raba ni batok dari spikas. Bunan sa ni baram siguro. Mau tagay. Luto niya, uwat sa mukhaon. Ganyan mo ka ba sa akin magluto? Hindi ah. Ano yung bakal nun dyan eh? Murag laig lami. Hindi naman yung tubig. Tubig eh. Ano? Ka? Ikaw hindi ka tuka ba? Magkakuan ba yan na? Hala, nagamit ba ko ana? Ang dami na dyan nga. Ano walang Kamama na nga nung ako yung pasangilan. Ikaw ang makubulad. Huwag ikaw makubulad. Mga nung dag... Ang daghana. Ha? Ako nagkotsukan ngayon nakadagana. Daan manggod na siguro. Minsan Huwag nabutang mga na. minida ako na po yung sudan na. Mini mo tubig mo eh. Ha? Ila po na dito. Tubig ba kaya? Samad ba yun ako? Tabalan kita na yun. Hindi na sisigilan magkasamad-samad na isang tudlong ako ang naman maputod. Dili yun na ulian ang gani. Sa kuwani, sa midyas. Katong hap nga midyas raw ang gisuot mo. Din ang sapatos kay pool. Dagapon Musik ko, ka bagi. dago na. Nadagdag. Naganahan ako doon sa tricycle. Ay, ako din. Iduka man ko. Naganahan ako ato. Pero nanggoy, tas kilid. Pagagibong ka na, isa ko kahit na parok kung kusog kayo. Ito, magbiyahe, mahagbang painong ka. Sakit kayo. Lagi. Ay! Silat niya. Kiyat lang ko, Gigi. Kaya lang mo ang naong. Hindi nga binatulog ko sa hay ba ito nakaralan. Ano po? Ano bigyan? Ang tulog ang dugay ko ba? Nga, naging nalabas sa kuwag-uwag. Na. To. Nagulan pa ni mo naggamay kilig-kilig, gamay. Wala na yun. Malihay pareha. Taha. Magkurog pa ba ka naay magana ni mughabol lab. Ngano man? Lo. Lo ya pre. Muna diya. Gulo ka mo lab. Vibrate man kalaw. Dili, Vibrate, nag-vibrate man Lay, kalaw. lay, ragid nang, ni mo atiman ni mo nga, bana ba? Vibrate gay. Di ba Vibrate man lab. Bigil anak ko batiman. May pa ako ra. Bahala mo. Ikaw di atiman, atimanon, dili kay magabali naman mo. Mga tao karon. Kasiguro ka. Lo. Naman ang. Suot na naging short nga nang kita na ng itlog. mong asin la. Kahit Binuwangan di kasi mo ang apo ma. Butbut siguro di maghilak maminja iyang lula. Ha? Di ka maghilak magminja imong lula, dadadon imong lula kasi na siya mamudyo, di na nimo makaaban. At least malipay yung siya. ikaw na namin ka. Ito ko po sa inyo. Ano na? Bahusan tuloy. No comment. Ikaw na may paminjaon. Di ba taon ako edad eh? Ako sa ninyo. Tiguang na. Layo pa kayo sa kalendaryo. 16 na di kurang tuig, gabay sa tuig. Tarong Mayo. Pwede na binja ma. O pwede na kasi mag-minyo. Magbiga na. Tanawag eh. Bantay bitag mo kayo magyaw-yawa. Gaminyon ka. Sige, Oh, kuman din na. Naman sa vlog, di mo na. Tumahan ako na.
Kana gini mong storya magdala ko drig 5 ka buok dungan. Sa aman ni mo, dagatang tao ka yan. Puli-puli ho. Di ba kanya ni mong akuan? Pwe, Pwe! gapang luwa oy. Paitay na. Siyempre, 5 gud ka buok. Ah, Sa ano pinday. na? Okay ra mag-asawa kag 5 ka buok abogado na ka. Na kay ikabuhi si mga asawa. Kada kasi imong tulong. Nagwang umang hudi. Kuan tanaho di si. Kanura mi na buhos. po na vlog na po. Ang vlog din. Kita na. Kita na. Sorry kayo. Ala. Wala naman pas papa. Wala mas papas Ginoo. Mayon na lang nalipay sila sa piling ni papa. Ikaw po ba? Husli na yung pong laki. Ang unahon niya pagkuan katong usa. Dalo niya sa dagat. Hisa naman. Nagagawa na kwento wala. Nakama sa kwento. Ang nabilin dito na pud sa kuan. Bukid. Naidagan tay bukid. Unsa to? Magsuon man. Magbuog mo mo. Uy, persada na. Paita. Niyo dito mo. Delikado na yung Nana ko abs ba yun? Tulong Ang dito tabo. ko rin ininyo katong kuan katong yan nila. Medyo. Na ko abs ma to tabo Pero ko. ang katong pat abs. Kabak ni jang kita jang ito. Nana ko abs ba? Nabuak mo ito ni. Awa. Ay, oy, buong. Duha. Tulo. Pat abs. Kita po na nang jang itlog. Lawa lang Date na na. Bilbil. Mari kita nga Tayo tayo. pagka-algin, tulo ka buo. Ay, Ay, na po. Mikoy! Nilagdog Mikoy! Nilayas. Sa'yo ko nilakaw po. Mikoy! Nawa ano gang sakit sa lalamunan big kisngi. Ano? Sipon ka man inom og likozin. Wa mo ko gisipon. Bubura. Bilbil na lang bro. Wala les. Wala isud po. Bilbil na lang. Ang sawa ni pag-burn pa. Wa. Ma-burn ni og kato akong buhaton katong lasit Kuya, na po. waning laylay gi. Laylay na gani. Bilbil na lang. Wala sulod. Palay po. Matang mo nang matangtam na mag-abs ka. Katong lagi akong ilasit na ito. Tag 40-40. Katong sa gilid, ito nga na badam bilim gunita din nanana nimo. Agkato. Dire ra. Abdomen ra to. Sa gilid. Bilbil na lang na. Nagbitay. Wala Na sulod. mananan ko sa mga memories picture ni Gian sa kwan pa nga. Last 2 years. Pag quarantine. Pretty yung pamusok. Ah, Bilbil na lang raw ni sulod doon. Na stretch mark gani mo. Pagkuyos ba? naman ni mo pangwa. Na. Unay sulod. Nagbitay na. Bilbil na lang. Ano na yun ka? Kapit na ni. Tutoy milisod kayo. Ever nagtutoy ba? Lisod kayo. Sa gilid kay ni kabuntag pag push up. Push up ka. Bisag Nabuntag. Kuan ra ko kaya pa. Tulo kasi to. Jis ra. 10 reps. 3 Sa sets. welding og tubo na gunitanan sa push up. Katong ano po. Dips pa ba? Ay, kay lalo mo to sa diri oh. Sa wings. Kana di ka naanaon dong, kanang naanaon. Yan na ako. Aw, kanang anak. Hindi mo sa kita na. Asa siya kita anak? Pon! Kasi. Oo. Sabi tayo nga na. Nagbilahon nga, maraguma. Oh, sana. Ano ba nga na? Lagi, Masin sa baka tong ana. Oh. lagi anak ko. Sa back Ang siguro anak pa, ko, no? Si Kuan Molino. Dito na, manasim. Naglingkod siya, nag-ano. Ito mo dyan yung ipitad-bitad ka mong ron Gian. Uli na pod. Ito sigurong pambak pa tong ana ba? Oh. Lagi ka nang bilahon ba? Balibot. Mag-isip ko tong balibot tong ana ono. Di, ang bali man ko lagi mong lawas. Padulong Straight dito. pero i-push ball mo. Oo, ana. Okay. Ngayon akong gym pa. Sige, tara.